karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Ginegosyo na gud nimo nga akong amahan. Ikaw ang suludanan ining tanan, iyan. Unsay ako pa? Ikaw ang nakaingon kung anong gipangasawa ko sa Alexa. Ikaw! Unsay ako? Desperado na ko nga mubalik ka sa ato. Gibuhat ko na ang tanang mga paagi aron makitaan ka. Apan maayo kang mulikay na ko. Nag-hire na ko mga mangita nimo pero wa ka nila makita ito kay dili ka gusto makitaan. Mao nga mayabot ang punto nga wa na ko lay mahimo gawas sa paghagit nimo sa paggawas. Unsay? Ug wa ko pasayop. Ang pagpangasawa lang na kong batanon ang makapagawas nimo gikan sa imong gitaguan. No. Unsa man niya sa balita? Si Papa Kini. Magpakasal siya ining batanong babae? Hello. Iyan, nakabalita ka na babahin si mong amahan? Magpakasal siya sa usa ka batanong babae. Iyan, paminaw na ko. Mawagtangan kag basunod kung dili ka mo pakita si mong amahan. Maula kini ang epektibong paagi aron mugawas ka sa imong gitaguan. Ang pagpakasal ko kang Alexa, dili ba? So, usalan day kakasabutan ang inyong kasal? Dili iyan. Gipangasawa ko sa Alexa aron hatagan siyang mayong ugma ug malikay sa iyang amahan nga irresponsable. Utang ko kang Alexa ang imong pagawas. Kung mipauli ka pa 3 years ago, dili ko makapangasawa ug batanon. Iyan! Ed? Sorry, Alexa. Sorry nga doon ako'y lain pang tumong sa akong pagpangasawa nimo. Sorry. Ganong ikatawa ka? Nahimuot lang ko nga naghuna-huna sa mga nahitabo. O nagadahay ko nimo sa imong pagkaamahan, Ed. Andam kang mubuhat sa tanang imposibleng butang aron lang mapalik ang imong anak. Nakasabot ka sa akong tumong? Oo, uy. Mituo magos panultihon nga nag-ingon nga ang tanang mahitabo adunay rason. Ako di ang rason. Nganong nangasawa si Papa Patan. Ako? Busing? Nanambir mo order busing o. Ano ka mo ino? Nakabati ka ba sa mong lalis ni Papa? Oh. Sorry, busing, pero di man ako masiradan ang akong dunggan ko. Og nahibaw ka na nga ako ang rason kung nganong nangasawa si Papa ug batanon. Oh, busing. Og mituo ka sa gisulti ni Papa? Oo, mituo. Kaya kung di pa ikaw ang rason, di yung tabatanon ang iyang pangasahon. Mas masuko man gyud ka kung batanon ang iyang pangasahon. Unya, mas nakog chance nga mo pauli ka. Maglagot. Ay, ayaw na lang gud paglagot-lagot, busing. Dumata na lang gud na si mamalik sa ngayon mong inahan. Ops. Kalma lang, busing. Nganong si Alexa pa man ang iyang naasawa? Ngano man? Ala,
Musugot lagi di unta ka nga magminyo og batanon ng imong amahan basta di lang si Alexa. Mao ba busing? Okay ra gyud ay busing no kung laing batanong babae. Basta di lang si Alexa. Oh, Nga naman busing. tungod kay... basta. Basta, Binoy. Dili sila bagay ni Papa. Malditar ka na sa Alexa. Mas maayog yun ang hilomon nga mahimong inaina kay kang Alexa nga musukol nimo. Og manginahan pa yun nimo. Hilom na, Binoy. Mohilom, God. Inom na lang dia. Moinom. Kagatan na sabir. Gawas na dito. Biyay ko. Moinom pa unta ko. Ay, mugawas na lang ko, oy. Okay, andam ng init tubig, kape, ug ang gatas. Kami balihog no, Ceres. Lingkod na lang diha, dong. Kalabad sa kong Nagpalabi ka manggog inom, dong. Tambag lang, dong, ha. Kung doon na kay problema, ayaw idangok sa inom. Mulabad yung umo, ana. Wa pa ba mong gawa sila sa Papa? Ug ang iyang asawa sa ilang kwarto? Wa pa man, dong. Nara mong kape, dong, oh. Anya, sana may imong plano karon, dong. Sa unsa nang Ceres? Nganong naghisgot magplano? Kuan ba? Magplano na gyud ka sa imong ugma. Pasag din na lang gud ng imong amahan og si Alexa, dong. Nagkasabot naman sila. Nagkasabot sa kabuang. Uy, dili ba gina binuang ang ila, dong. Tininuod ba gitong ilang kasal, dong. Diha man gani gyud mga reporter gyud gamitong nga. Natural. Nga nagid daghang reporter na. Aron mahibaw gid ko nga minyo na nga kong amahan. Ug batan-on pa gid ang iyang asawa. Pero husto gyud ang paagis imong amahan nga magbinyo og batan-ong negosyante aron mugawas kas imong lungga. Ana paghisgotan na ng Ceres. Marites sige ka na. Good morning, Ian. Good morning, Mercedes. Ato ko na mamahaw sa restaurant, Ian. Ikaw lang ko ni order ingon pa sa imong papa. Asawa mo gaga. Sa may gamit mo. Ikay order ito. Okay. Tanawa rin gibihana. Maldita agad. Wagid ko makasabot ni mo, dong, Ian. Ha? Ang sabay wani mo masabtin ako nang. Aywa manggod ko'y nabating batis gipanulti ni Day Alexa karon. Smiling pa manggay kay to siyang miduol nato dinhi. Nakigsulti nimo. Unya ikaw isog kay ka. Gahi kay kag tingog. Ngano day ka, dong? Ay, amot ba nang Ceres? Musurok pang akong dugo na nga makakita ng Alexa. Wag siya angay nga mahimong asawa sa kong amahan. Nabusog ba ang tanan? Busog kay ko, Ed. Ako sir, busog kayo ko. Ay labaw na ko. Kay paborito ba yan ako nang na-order nga sudan ni Day Alexa. Ikaw, Ian. Kung saan ka diha? Huwag ba kayo tingog? Busog na ko, pa. Tuod, Ian. Sugda naghatod ang mga materyales sa Isla Verde sa sunod semana. Gusto ko nga puwa ka dito anang higayon, ha? Excuse na ninyo. Hello, Mira? Ngayon na makakanako. Ha? Kalma lang. Unsay kalma? Iyan, wa ko makoyon si mong pagpamakak ha. Tanan ako, may gibuhat aron masuportahan
support nimo. Unya karon nga naa na ka sa inyo, hayahay lang imong kahimtang, ibaliwa na lang ko nimo. Unya mamakak pagyud ka. Lira, unsa bay akong gibakak nimo? Miingon ka nga nag-overtime mo sa opisina ug ang imong papa. Pero di ay, naamo sa beach, nag-outing mo. Ah, Nganong namakak ka nako? Unsa man? Nahadlo ka nga moapas ko sa beach no? oh, tungod kay pamilya lang mi nga nag-outing. Sa ato pa. Pamilya na gid ang pagtratar nimo sa asawa sa imong amahan. Oh, tungod kay asawa na siya sa akong amahan. O wa ko laing mahimo. Gawa sa pagdawat ni Alexa nga ikaduhan akong inahan. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!